Mga higala, kumusta og maayong gabi kanyong tanan, kamo nagapamati niini nga programa Jesus is Oho. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Oho, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat dinha kanimo. Salamat nga hangtod ni ining mga taknaa kini nga programa nagapadayon kini sa gihapon nga nagasabod sa binhi sa kamatuoran dinhi sa kahanginan. Tuguti nga kini nga programa imo nga panalanginan nga mahimo kini nga instrumento sa pagdala og daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Panalangini ang mga tawo nga nagapaminaw, hinaot pa nga pinaagi sa Espiritu Santo ilang malamdagan ang ilang salabutan. Din Ginoo mahangpan nila ang imong pulong ug mabati sila sa kagutom ug kauhaw sa pagpangalagad dinha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag ug magahatag sa among gipangayo pagadawaton mo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo ug dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Maayong udto Bradyon. Salamat yun kaayo sa inyo nga programa kagabiin na minaw mi. Ingon ni Papa, unsa ba di ay taani oy ang atong pagdahom nga ang nangamatay tuan nas langit unya wala man di ay patay nga
dad og langit kay banhawon man igbalik ni Kristo. Mura raman ta ani og nagmata og morning. Salamat ni nga programa nga sulti sa kamatuoran. Inyo ning suki nga paminawan si Brother Bobby. Okay, dagang salamat Brother Bobby, no? Okay, padayon nila ninyo ang pagpaminaw sa pulong si Ginoo. Bahala na ang Espiritu sa Ginoo magamando sa iya ninyo aron masabtan ang mga pulong sa Ginoo. Okay, lato pa ning basahon. Kuya John, maayong gabi kuya. Layo pa ang inyong oras pero kay may problema ang among radyo amo na nga gitune-in nga daan. Tumongyod sa inyong istasyonan aron nga dili nami magliso-liso pag-abot na sa oras og unya sa oras sa inyo na nga programa mag-alirong nami tanan kuya. Usahay magkadungan usahay pod naay maulahi. Salamat sa pagbasa. Okay lang, no? May mamong nag-alirong, pulong mo na sa Ginoo niyo pamatian. Kanigi mag-alirong nga magtungit, mag-alirong magmadyong. Unya na apay patay nga magpaserbisyo. Ambot og ngano sa niniaging magmadyong nga bisan ginagdigid mo respeto sa pulong sa Ginoo. Padayon silang madyong bisan ginaog na serbisyo sa pulong sa Ginoo diha sa patay. Okay, niya patay basahon. Sir, maayong gabi pangutana man so dili lang usa tanan no kay naay nagpaluwap pod na. Nindot ni da ning lakaw nga murag masakya na sa atong listeners ang ilang ang atong i-discuss niya mo po ilang ipangutana, no? So maayo ni. Okay, napatay basahon. Okay, sir, sukad manggod sa among pagkagagmay hangtod nagadagko maunay among pagtuo nga nabatian nga igkamatay sa tao moadto na sa langit labi na gyud ni anang mga balaan o mga santos. Naon sa bapudi ay ng pagkabutangang sakto baya pod nga kung ang patay moadto na sa langit pagkadaghan ng nangamatay sukad pa sa unha pagka wa gyud magkadimao di ay kining tao nga igo lang magsunod-sunod sukad pa sa unang panahon. Okay, salamat jud kaayo no. Last text nga akong basahon. Kuya, maayong gabi mo greet day ko og happy birthday. Unya advance food happy wedding sa amo nga igagaw nga si Roger Caslon sila karong Huwebes og hinaot nga magmalipayon sila sa ilahang kaminyoon. Okay, salamat kayo. Okay mga higala, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha siyang cellphone. Mas may siguro Brother Libby nga imong nga malili diha nga atong monitor aron ato mahibaluan kung diining dapita o lugar nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers, no? Nga nagsunod kanunay dinhi sa atong programa. Okay, Ayo pagkadali ni Brother Libby ang monitor na to dere sa kanana ang kanang kuan sa announces both, no? Kay usay feedback man. Okay, Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener, atong tanan nga mga viewers karon sa Pilipinas ug uban pang nasod sa kalibutan nga naglantaw, nagpakiguban kanato karon. Sa gihapon kinasing-kasing mo na mo higala nga gina-welcome sa inyong pagpakiguban karon o ang inyong participation karong gabihon na ato sang gina-welcome din sa ato nga tulumanon. Okay, pwede na mo makapadala higala og mga mensahe. Pwedeng mo text mo sa among number ni Brother John or pwede ari mo sa comment section na to sa Facebook, no? Aron ato nga mabasa ang inyong mga importanteng mga messages. So kung naasan mo yung mga importanteng pangutana, ato sang gina-welcome din sa ato nga programa. Kanya ato sang gipasalamatan karon ang Riverside FM Cebu sa 93.2 MHz diha sa hinatilan
sa ilang pag on air, no, pag hook up dining ato nga tulumanon karon dinhi sa DYCM Bugo Adventist, no, ang ato nga programa o niya mga pinalangga nato diha nga mga listener, mga viewers atong gina-welcome sa ato nga programa. Kisa ganito'y ang ilan diyang engineer o CEO ba John? ang station manager nila Brother Libby si Jezer Bouncin Mulyi, no? Kunya ang ilang CEO si Renier gani Iapok, no? Niya diha sa Riverside FM, no? Kanina ang nga nag hook up po drone sa ato nga programa, no, 93.2 MHz. Okay, ato na ning Kumusta sa sugdan. ni Pastor Joel Terana? Okay, ato ng sugdan mga higala o tan-aw, no. Niya si Brother Sonny Sumayang, salamat sa paglab ug pagpray. Niyang Riverside FM Cebu 93.2 MHz on air na tadiri mga brad. Salamat kay niya mga sirs, no. Thank you kayo. Niya pod si Freddy Felicano sa gihapon maayong gabi ninyo diha brad Libby o Brad John watching ko diri sa San Fernando, Cebu. Okay, salamat kayo Brother Freddy Felicano. Salamat po sa pagpray o paglab. Niya po si Brother Ronilo Itang sa nanukad po ni sa Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby, og maingon sab sa mga kaigsuonang tigpaminaw og sa mga nagview niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan og happy midweek. Okay, ni asad si Jamie Montealto. Good evening mga igsuon. Niasad si Dong Bob Rituya sa Tuburan. Happy midweek ninyo Dong John o Dong Libby. May gabi dia dong. Niasad si Meliod Silasol. Blessings. Niya po si Brother Felipe Dilao or Pipi Dilao diya sa Anapug, San Remigio. Maayong gabi. So thank you kayo sa mga messages. Ato sa ning dalikatan ang pikas nga screen o gli mga higala alang sa atong mga kaigsunan nga nag-like o nag-love sa atong nga program. Ato ning pagbasahon ni si Jeannie Rama Fermin, Ronilo Itang. Okay, akadali lang Brother Libby Sister Ginny. Kananang ayaw ka hibulong ha, ang akong cellphone, akong touchscreen, wa na, guba na, ang kung gigamit karon mao na lang nini ang keypad na ba. Sayang kay sila Sister Nini ug si Brother Nunoy na napud unta sila touchscreen nga cellphone nga maka-chat o maka video call ta ninyo pero na-damage na pud ang ako ang cellphone, so pahibaw lang ko kay tingaling matingala mo nganong di na ma-entertain ang inyong message, so ang gigamit nako ang ako na lang nga keypad, so just in case do na mo message ako na lang ang akong number mo gamita. Thank you. Okay, niya po si Florida Amores Sigarino. Niya sad si Basilio Otero Notarion Jr., Sherwin Orsal, Elsie Jordan, Ronald Bragat, Scott Nathan Lozero, Tomaylo Linad White, Tris Jamin Jaime, Meliod Silasol, Bob Ritoya, Jebne Jeris Malate, Aniceto Presilias, Kiana Faith Eitang, Juni Mainit o Brother Freddy Felicano. Okay, balikan tani ang pikas nga screen ato ning tanaw ning mga nahiduga nga naglantaw ni si Madslia Muñez nukad ni sa Manila. Taga-asa man na mga sumayang sa layog. Layog. Okay. Mata na si Sister. Okay.
Okay, dili kay may magkakuan na mader og diini nga sumayang ni kay ato ramaning basahon dire. Pero possible kanang giingon nimo mga sumayang na layog, oh. Posible nga nagagikan ni diha pero lagi. Lugar ning layog ba John? Yes, ang layog kanina ang lugar na na sa sakop ng gihapon na sa kanini ang kon San Isidro o Villaba ba ni ang layog. Basta sure ko nga lugar na ay naay nagsulod man ni layog kampukpok nya butason nya basta mauna nang mga dapita. Okay, niasad si Sister Jimari Kalapuan. Salamat sa paglab o pagpray, Sister Jimari. Niapod si Johnny Serenio. Mayong gabi ninyo, Bradley o Kuya John. O sa mga tigpaminaw ni ining maong programa, watching live diri sa Naval Biliran. Maayong gabi diha sa tanang taga Nabal unya kumusta please ko pangumusta kang brother Jaime Estrada no. Kumusta na siya? Wa na ko ka receive og mga text message so brother Jaime kumusta ka diha? Okay lang nga okay ka lang uban sa imong pamilya. Thank you brother Jaime. Okay ka na ding layog sa kanina Tabango. Dapit sa Tabango. Ay, sa Tabango, yes. Tabango. Kaya nagsunod maguni, gikan sa San Isidro, Tabango, dahil Villaba. So, sakto. Sakop ni sa Tabango ang layog. Okay, ato ning lantaw ni apon nag-send og heart mga higala dinhi sa atong messenger ni si Dongba Britoya. Aniya niya pod si Nicky Sumalinog, Sherwin Orsal, niya sad si Brother Nilo Itang, si Dong Sensor Sumalinog, atong mga silingan is Mabuli, o niya Vanessa Maglasang. So good evening guys na mga silingan is Mabuli nga mga newly baptized members nga always nagasunod sa ato nga programa. So good evening no nila ni Sister Enelia dia, mga Serapino family, mga Lipalam dia family, mga Sinoy, la Brother Eric Sinoy and family. Ngadto nila ni Roy Sayod and family, nila ni Arturo Maglasang yang family, lang Vanessa ilang mga kabataan, unya nila ni Sister Chari De La Cruz Nugas yang family. Tanan kaniyos mabuli ato mga silingan ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. Ya, salamat sa inyong pagpakiguban karong gabi na dinhi sa atong tulumanon sa radio. Okay, sa pagpadayon sa nahan mga igala, muadto sa tas pagtubag sa pangutana, atong ipabasa ni Brother John ang pangutana nga maoy ato nga tukion karong gabi na. Okay, daghang salamat Brother Libby. Paluap ni sa atong gisgutan kagabi nagsulti magudtang walay patay nga kanana ang dadon sa langit kun dili tanan buhay unya atong nahisgutan nga bisan pa ang mga balaan o mga santos wa pa po dito sa langit no kay ang dadon dito buhi man mo ni ang iyang kuan unsa mo kasyur ni ana sir nga bisan ang mga balaan wala pa dito sa langit unsa may nakasabod sa ila nga nalangan sila pag-adto sa langit. Okay, daghang kaayong salamat no Brother Jukno. Brother Jukno. Salamat kayo no. Jukno matur pa nimo Jukno ni. Ang mahitungod ni anang mga bahina nga mura ba og sa imong gitext dire may gamay kang inong kulang mga pagduha-duha kung unsa ba gyud mi makasiguro nga ang mga patay labi na sa mga balaan o mga santos wala pa dito sa langit unsa may nakalangan sa ila nga wa pa man sila malangit dili na ingon nga wala pay nakalangan brother kanana brother kay ang tinuod nga pagkasulti ang tao dili makahimo pag-adto sa langit sa iyang kinaugalingon lang nga panghanduraw o huna-huna kay kinsa may makaadto didto nga tao
buhi man o patay, walay makaadto didto. Si Kristo duna siya gisulti, tan-awa ra gud ha, Juan 14:1, 2 ug 3. Kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan aduna didtoy daghang puloy-anan. Kung dili ba moingon ba o moadto ako aron sa pag-andam ug lunaalang ninyo, nga kun makaadto na ako ug makaandam og lunaalang kaninyo, muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron diin gani ko tuwa sa mo. Kuha kini nga mga punto nga kun ang tao duna pay kakayahan pag-adto og langit, ngano pa man nga si Kristo mobalik moanhi pas kalibutan aron kuhaon ang mga iya ug dad-on didto. Niapay atong angay tagaan og pagsabot sumala sa Pilipos 3:20 nagingon, apan ang atong pagkapumuluyo didto sa langit. Raw ha? Ang atong pagkapumuluyo didto sa langit ug tungod niya na atong gipaabot ang atong Ginoong Hesukristo. Tandaan nga sa atong pagkapumuluyo didto sa langit naghulat o nagpaabot sa atong Ginoong Hesukristo kay siya ang muanhi iyang kuhaon og dad-on didto. Tandaan nato na. Karon, kana bang mga panghuna-huna nga igkamatay labi nas mga balaan o mga santos, sa English na siya saint or holy, sa kinat sila na santos, sa ato na nga mga pagkasulti balaan. Wala pa'y mga balaan nga naadto og langit gawa sa pipila lamang. Si Enoch, gilalin man na nga wa makatila og kamatayon, sumala sa Herbianon 11:5 gilalin ngadto sa langit nga wa katila og kamatayon. Buhi si Enoch. Si Elias nga gilalin ngadto sa langit, buhi siya, dili patay. Ug unya kun ato nga tagaan ba lang og importansya ni sa pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa Mateo 27:50 kananaang 50 ngadto 53, og si Jesus mituaw sa makusog nga tingog nga nag-ingon, unya insya amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Unya dihay mikurog ang yuta matud pa og ang mga pangpang sa mga lubnganan nga sipak og namangon ang mga balaan sa ilang mga lubnganan. But pasabot mga santos, mga saint or holy namangon. Ngani kining mga pataya dugay nang na-standby, dugay nang nagpuyo dito sa mga lubnganan, din hitabo lang nga nangasipak kini sa panahon sa pagkamatay sa itong Ginoong Hesus og nanggula sila. Kini gipasabot lamang nga bisan pa sa mga balaan o mga santos nga nangamatay, naa pa sila diha sa ilang mga lubnganan, nangabuhi gani sila, nagpaila ug nagpasabot lang gini nga si Ginoong Hesus ang adunay kagahom sa pagbuhi sa mga nangamatay dinha sa lubnganan karon. Tanawar God pamatii ko nun ni brother, kay imo ning aron makuha nimo giunsa nyo pagsiguro ang sunod ra ba kadtong text nimong nakuha din ako na delete, nga ang imo dito nagingo nga pariho ramanta wa papod kaadto og langit. Karon ni sa Juan Kapitulo 5, versikulo 28 ug 29, analisaha ko nun ni brother nagingon, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na, nga ang tanan nga anaa sa mga lubong, tanawa ang tanan nga naa sa mga lubong, meaning ang mga nangamatay, unya ang nangamatay ilubong mangyod. Ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog, ug ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadto sa kinabuhi
ug ang mga nanagbuhat ug mangilad managpanggula ngadto sa pagkahinukman sa silot. Kini nagpasabot klaro kaayo nga sa mga nangamatay naa pa sa ilang mga lubnganan ug sa pagbalik unya sa atong Ginoong Hesukristo manggula sila diha sa ilang mga lubnganan. Pamatii ang naunang Tesalonica 4:16 ug 17 niya. Pero ari ko magsugod sa 13. Ha? Tesalonica 4:13 sangko sa 17 nagingon. Ania karon mga igsuon isulti ko kaninyo aron kamo dili man nagsubo bahin sa mga nangamatay, kita nga mga buhi dili mag-una kanila dito sa langit. Tandaan nato na naamasay pundok nga di sila gyud moadto og langit, pero masabot mo nga si Apostol Pablo nagdasig sa mga tao ngadto gyud og langit. Ingon niya bahin sa mga nangamatay aron dili kamo man nagsubo nga kitang mga buhi dili mag-una kanila ngadto sa langit. Dili mag-una ang mga buhi sa mga patay. Labaw na nga ang patay dili pud mag-una sa mga buhi dito sa langit. Sa unsa man ni nga mga punto nga masipong nimo ang kamatuoran. Kung imong basahon ang Tesalonica 4:16 nagingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trumpeta sa Dios ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Kung ang mga nangamatay uban ni adtong mga balaan mga santos kung tua na sa langit, dili gyud mahitabo nga duna pay mga patay nga mamangon diha sa ilang mga lubnganan kay tua na mangkahaadiay didto sa langit. Unya kung imong basahon ang 17 nagingon og kita nga mga buhi pa nga mahabilin, kalom na din ha. Kanang pulong mabuhi pang mahabilin, dili magud tanang tao patay inigbalik sa Ginoo. Naapoy buhi mo na ingong kita nga mabuhi pang mahabilin paggasakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila. Kinsa man ning gipasabot uban kanila, uban ni adtong mga nangamatay nga gibanhaw, gibuhi. Mo bitaw nga moingon ta nga walay patay nga dad-on og langit kundi tanan buhay kay ang mga nangamatay pagabanhawon man na sa Ginoo diha sa ilang lubnganan. O wa na ingon nga ang mga nangamatay banhawon dito sa langit, wa diha sa ilang mga lubnganan. Nag-ingon og kita nga mga buhi pang mahabilin paggasakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan og sa ingon niini magapakig-uban na kita sa Ginoo sa tanang panahon. Nganong sugaton ang Ginoo? Tungod kay sa iyang pagbalik dili siya mutunob ni ining yutaa, na alamang siya ibabaw sa mga panganod samtang ang mga matarong pagasapwangon sa mga panganod ug sugaton ang atong Ginoo. Pamatii ha. Sa Mateo 25:31 nag-ingon og inigabot na unya sa anak sa tao. Kining anak sa tao referido ni didto kang Kristo. Nag-ingon og inigabot unya sa anak sa tao uban sa dakong himaya og sa uban sa iyang mga manlulunda, siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Asa diha ibabaw sa mga panganod, magalingkod siya diha sa iyang mahimayaong trono nga uban ang iyang mga manlulunda sa langit. Ug unya angay ninyong mahibaluan mga igsuon namo nga mga tigpaminawan nga kun sa pagbalik sa Ginoo kining lawas nato nga mamatay ug madunot dili ni maidad-on dito sa langit bisan pagpatay ka na unya kay banhaon man o buhi ka igbalik sa Ginoo dili ning lawasa mo idad-on dito sa langit kay kini nga lawasa madunot ug mamatay man ni siya. Pamatii ang nahaunang Korinto kapitulo 15 versikulo 50 hangtod sa 53 nagingon, ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Tinago ha. Dili kanini ang dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Sa pagbalik sa Ginoo
dili tanan patay kundili mga usab. Nganuman kay ang mga butang nga walay pagkadunot dili makapanunod sa ang butang nga may pagkadunot dili magapanunod sa mga butang nga walay pagkadunot. Nag-ingon sa kalit sa usa ka pagpamilok sa termino na nga gigamit sa English giingon the twinkling of an eye. Sa kalit sa usa ka pagpamilok inigtingog na sa katapusang trumpeta kay ang trumpeta pagapatunggon ug ang mga patay pagabanhaon nga may mga lawas nga dili na madunot ug kita mga usab. Tandaan na kadtong mga nangamatay buhion banhaon sila ug ang naabtang buhi mausab na lang. Kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot ug kining lawas nga mamatay ra pagailisan unyag dili na mamatay. Ingon niini ang plano. Ingon niini ang handom sa Ginoo para nimo ug nako. Wala mangyud untay rason o katarungan nga kita dili mo alagad diha niya. Kay gustos Ginoo nga kadtong lawas nga napanag-iya ni Adan ug ni Iba nga walay pagkadunot ug walay pagkamatayon mautoy ibalik. Pero tungod lagi sa sala hinungdan miabot ang pagkadunot o ang kamatayon. Pero ibalik sa Ginoo kadtong anuman kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot ug kining lawas nga mamatay ra pagailisan unyag dili na mamatay. Mauna ang atong giingon nga walay patay nga dad-on dito sa langit kundili tanan buhay kay iyang pagabanhawon ang mga nangamatay sa lawas nga di na madunot ug di na mamatay ug unya ang naabtang buhi mausab. Kining lawas nga madunot ra pagailisan nagdili na madunot matud pa ni San Pablo ng Korinto 15:50 ngadto sa 53. Ug unya ingon ini ang hitabo sumala sa Pinadayag kapitulo 11 versikulo 12 nga matud pa nga sa Pinadayag 11:12 unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila sa kakamungari ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila sa nagsaka sila sinapong sa panganod paingon sa langit. Busa ang plano sa Ginoo, plano sa Ginoo nga ang mga matarong dad-on gyud sa langit samtang si Satanas pod nagplano pod siya nga baldahon niya ang planos Ginoo lipaton pod niya ang tao mo nang dunay uban nga nagtuoron nga anhira gyud sa langit, anhira yuta. Di sila mo adtog langit. Ang ila yuta ra gyud kay lagi sa Mateo 5 bulahan man ang mga maghop kay makapanunod sa yuta. Ang wa lang nila masubaybay mao kung sa unsa nga mga panahona nga ang tao magpuyo na sa yuta tungod kay ang mga matarong dad-on dito sa langit sigon sa record sa Pinadayag sila dito magpuyo sulod sa 1,000 ka tuig sumala sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 1 paingon sa 4. Human sa 1,000 ka tuig ang mga dautan pagabanhaon sumala sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 5 gitawag kini siya theologically og second resurrection. Unya human sa 1,000 ka tuig tandaan nato kadtong balaang syudad nga Jerusalem ipakanaog to dinhi sumala sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 1 ngadto 3. Og niining panahona mauna unya ang kahigayunan nga ang tao magpuyo na sa yuta pero dili pod kining yutaa ang papuy-an nganuman kay kung imong basahon sumala sa nahunang ikaduhang Pedro 3:13 nagingon apan sumala siyang saad kita nagapaabot sa usa ka bag-ong langit o sa bag-ong yuta di nagpuyo ang pagkamatarong. Adunay usa ka bag-o nga langit ug bag-o nga yuta dili kining yuta amoy panundon kay nganuman ulayon man pinaagi sa kalayo. Pamati ra gyud ang Isaias 19:9 ang gisulti 9:19 nagingon ang yuta usab nasunog tungod sa kaligot-got ni Jehova ug unya ang mga tao mahimong sama sa sugnod sa kalayo. Nganuman kay wa may kahigayunan nga ang mga dautan mahaadtog langit muna nga ang mga dautan mahimong sama sa sugnod sa kalayo.
Kung imong basahon, ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 10, nga 12, nagingon, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kakawatan, og unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit. O tunawon kining kalibutan na. Unya sa unsi nagingon sanglit nagapaabot man kamuning mga butanga pag kinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadiyos nun. Unsay gikinahanglan ang pagkabalaan ug pagkadiyos nun, pero kanus aman mahitabo na sa imong kinabuhi nga mahimo kang balaan ug mahimo kang Dios nun nga nagpabilin ka man nga nagsupak diha sa kabubuton sa Dios. Unya nagingon nga magapadali o magapaabot sa adlaw sa Dios nga tungod nini pagaduslitan o pagatunawon ang mga langit ug kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Kining kalibutan na tunaw ni unya nagapaabot so gingon apan kita apan sumala sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga iyang gipaabot pagabuhaton diin nagpuyo ang pagkamatarong. Mao nay puy-an sa mga matarong. Busa ang pag-adtog langit mauna kaysa pagpuyo unya sa yuta, dili pud kining yuta kundili ang bag-ong langit ug bag-ong yuta nga pagabuhaton sa Dios. Karon sa unsa matud pa dinyo, sa unsa nyo masiguro? Masiguro kay mauni ang gipasalig o gisulti sa pulong sa Dios. Tanawa. Ikaduhang Pedro sa sumala sa kinini ang gihisgutan dinhi sa kinini ang Juan 17:17, balaan na sila pinagis kamaturan ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ang pulong sa Dios kamatuoran. Unya niaw ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ang pangutana sa unsa nyo masiguro? Masiguro na to kay mao may gitudlo sa Dios dinis balaang kasulatan nga ang mga nangamatay naapas ilang mga lubnganan sila pagabanhaon sa Dios pagabuhion. Ang makasusubo lang yun nga daghan sa mga tao karon sa kalibutan nga nangamatay nga wa makahimo sa pagpangalagad sa Ginoo ug kini gikalipay pag-ayo ni Satanas, gikalipay pag-ayo sa yawa kaysa diha nga ang tao mamatay sa iyang kadautan nasayod siya nga kun moabot na unya ang adlaw sa paghukom kining mga tawhanaa iya ra unya nga ikauban didto sa kalayo sa impyerno. Pamatiin ninyo sumala sa Mateo Kapitulo 25 versikulo 41, og ang hari magaingon diya siyang wala. Pangalayo kamo, kamong mga tinunglo ngadto sa kalayo nga walay pagkapalong nga gitagana sa yawa ug sa iyang mga manulunda. No, sa adlaw unya sa katapusan kadtong mga taong mahabilin nining yuta nining kalibutan na kay ang mga matarong dad-on man dito sa langit papuyon yan ang puloy-anan nga gitagana ni Kristo sumala sa gihisgutan na nga sila mahimong kauban sa yawa dito sa kalayo sa impyerno. Ang uban doon nagtuo nga doon na naman nagantos ng mga dautan dito sa impyerno. Wala pa. Naapagihapon ang mga dautan sa ilang lubnganan, wa pa dito sa impyerno. Kung balikan ng gisgutan sa Juan 5, 28-29, anhilantas 29, 28. Ayaw kamo kay bulong niini kay ang takna nagsingabot na. Ang tanan nga naa sa lubong magpakabati siyang tingog. Ang nagbuhat og maayo managpanggula ngadto kinabuhi. Og ang nanagbuhat og mangilad man nagpanggula ngadtos pagkahinukman sa silot. Busa ang mga dautan naapagihapon sa ilang mga lubnganan manggula ra unya na sila diha sa diha nga mobalik si Hesus og iyang pagabanhaon ang mga nangamatay diha sa ilang mga lubnganan. Busa brother, ingon niini kasiguro ang pulong sa Dios kay ang pulong sa Dios kamatuoran. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot sa inyong mga huna-huna. Brother Libby? Okay, dugang salamat Brother John. So ato ning lilion mga higala kining mga nahidugang nga naglantaw dinhi karon. Kini si Brother Domingo Bunukan
Good evening ninyong tanan diha sa station Brad Lib ug Brad John og sa tanan nga nagsunod niini nga programaha. Padayon gyud mo igsoon sa pagpaminaw kay aron magpuno ta sa kahibalo. Salamat Brad Lib, unya salamat pod Brad Doming sa pagpray ug paglab sa ato nga program. Niapod si Brother Moises Alex Liaban. Mayong gabi mga brother. Salamat po sa pagpray ug paglab. Anya po si Sering Ripaha Hidukyo. Mayong gabi Brad John, Brad Libby, I'm watching from Lapu-Lapu City. Okay na po si MG Istoy. Okay, salamat igsoon sa imong pagbiyo niya. Kumusta ni CG? Ani Chris Jean, idokyo imong apo. Unya sultihi siyang gihandom nako og namo o kamo ikauban diha sa gingarian sa langit, padayon gyud nga mga lagad sa Ginoo. Okay, niasad si MJ Istoy. Maayong gabi diha Brad John o Brad Libby. Brad, panalag sa rami makatext diha ninyo. Kaya ang among cellphone guba si Maki Istoy ni sa Bool Church, Colyaba, Biliran. Okay niya po si Roland Neri Ginon. Maayong gabi Brad Libby o Brad John. Welcome sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. O ilabi na diri sa Quezon City o diha sa Visayas o Mindanao. God bless kaninyo Brad. So God bless also Brother Roland Neri Ginon. Okay, ato nin nalikyatan paglantaw mahigala ang mahiduga nga nagtanaw karon. Okay, niya si Scout Ranger Senior. So good evening no. Brother Isagani. Anya niya po si Alger Lipon. Ato sa nakita din si Brother Roger De Los Santos, LC Jordan, niya sa Smilideth Branzuela Fuentes, Rosjin Carabio, niya po si Jimar Colis Gabaton, Jimelin Gomez Tikling, niya po si Brother Rick Sinoy. Ato sa nakita si Rim G. Pardelio. Okay, Aritas Picas. Niya si Arofino Moreno, si Scott Nathan Lucero. Niya ato pong nakita din si Peter Orsal. Niya po si Sir Matthew Anderson. So good evening sir. Thank you for watching. Okay, Sir Matthew Anderson, thank you so much for watching and thank you for everything. Okay, na po si Jebny Jerez sa Malate. So, as of this time, muna ito manakita. O niya si Leonides sa Sumalinog. Mayong gabi sa tanan o happy midweek. Okay, niya sa dere. Okay, giyon sa to paghanay, Brad John, ang iyang pangutan na giunsa ninyo pag sure sir nga wa pa ang nangamatay didto sa langit, labi na sa mga santos, unsa may hinungdan sa ilang pagkalangan pag-adto sa langit. Okay, salamat no. Giunsa namo pag sure ang pangutana nga ang mga nangamatay balaan wa pa dito sa langit. Manay unang punto, giunsa pag sure. Ang ato din higala nga tulumanon ang mga pangutana ang tubag ato yung ibasis Biblia. Nganong nakaingon ta nga ang nangamatay nga mga matarong karon wa pa dito sa langit tungod kay munay gisulti diha sa balaang kasulatan. Naay gitagal nga panahon sa Ginoo alang sa nangamatay balaan, alang sa nangamatay matarong. Dunay gitagal nga adlaw o kanang adlaw mao ang adlaw sa pagpamanhaw. Mao nang adlaw ang pagbalik ni Ginoong Kristo mga higala. Si Marta bitaw sa diha nga gipasaligang Ginoos ngayong banhawon si Lazaro. Nangatarungan si Marta o kining katarong Marta mo ni baruganan sa mga Kristiyanos. Ingon sa Juan Kapitulo 11 versikulo
Juan 11 unya bersikulo 24. Mitubag si Marta, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusan nga mga adlaw kung banhaw na ang mga patay. So muna'y baruganan sa mga tumutuo ni Kristo diha sa Biblia. Nahibalo sila nga ang nangamatay balaan pagabanhaon unya sa ulahing mga adlaw sa dihang pagabanhaw na ang mga balaan. Ulahing adlaw pa banhaw ang mga balaan. Unsa man ang ulahing adlaw? Mauna ang pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Maunang adlaw nga gitagal adlaw sa pagpamanhaw ni adtong mga nangamatay nga mga balaan, mga matarong nangamatay. Asa man day karon ang nangamatay, mga higala, naapa sa ilang mga lubnganan, nangatulog pa na sila. Sila sa una gipakita lang ni Ginoos ang iyang gahom aron masayod yang tumutuo nga Dios gid siya nga mao'y tag-iyas kinabuhi sa tao. Iyang gipakita ang iyang gahom pinaagi sa pagbanhaw ni Lazaro, mga higala. Gibanhaw si Lazaro ni Ginoong Hesukristo. Nabuhi siya. Pero ingon si Marta, kining pagkabanhaw ni Lazaro, ang mga Bible scholar, si Lazaro gibanhaw sa Ginoo, pero wa siya tagae o gitawag og immortal life. O sa may gihatag niya, mortal lang gihapon, mamatay nga lawas. Kay namatay rumampod, niabot rapong panahon nga namatay si Lazaro. Mortal. Diya sa Biblia na idaghang gipangbanhaw diha, gipakita lang Ginuso sa unang panahon, nga siya mo tagyas kinabuhi, sama ni atong anak sa kapitan, sama dito sa Nain, gibanhaw na siya gibanhaw. Na siya gipangbanhaw sa unang panahon. Aron sa pagpakita nga to sa mga tao kung kinsa gayon siya. Gibanhaw ni Ginuso sa unang panahon, pero may kamatayon lang gihapon. Pero ni ay mga kining mga tao nga banhawon sa ulahing mga adlaw, mga higala, mga balaan. Banhaw ni sila og tagaan na din sila og gitawag immortal. Wala na'y kamatayon. Kinabuhi nga wala na'y kamatayon. Mauning igantis Ginoo alang ni adtong mga tao nga nangamatay diha sa ilang pagtuo ngadto kang Kristo. Gani Dios Biblia. Di man ta supak nga tunay mga tao nga balaan sa langit nga gimensyon Dios Biblia. Kisa man ang mga tawhana. Okay, atong kutloon daw be, atong tanawon. Ang mga tao Dios Biblia higala nga girecorded nga tuwa sa langit sama pananglit, no, mukutlo ta dinhin ining matawhana sama pananglit nila ni Elias. Sa atong mabasa sa 2 Hari 2 bersikulo 11, si Elias wa nakatilaw kamatayon, sakay siya sa karwahe padulong adto sa langit, ikuha siya sa Ginoo. O niari ka sa napag-iisa nga gi-record mao si Enoch. Kini si Enoch wa sad makatilaw kamatayon. Bueno, ako ni basaw na Hebrehanon 11 bersikulo 5 atong basahon. Kung unsay gipadayag dinis bala ang kasulatan og tinuod ba nga si Enoch tuwa na sa langit, wa siya katilaw kamatayon, og unsa may rason nganong gidaman siya ngadto sa langit, mga higala. Dini ato makita sa Hebrehanon kapitulo 11:5, mao ni ato mabasa, tungod sa pagtuo si Enoch gilalin ngadto sa langit aron siya dili makatagamtam sa kamatayon, og siya wala hikaplagi kay gikuha man siya sa Dios. Sa wala pa siya kuhaa, siya gipanghimatud-an nga nakapahimuot sa Dios. Dinhi ato nakita nga si Enoch, mga higala, tungod sa pagtuo, ingon nakapahimuot siya sa Dios,
matinumanon siya sa Ginoo, naglakaw siya subay sa kabutos Ginoo, nga tungod sa pagtuo si Enoch gilalin ngadto sa langit. Aron dili siya makatagamtam sa kamatayon. Wa na kagig kamatayon si Enoch, og siya wala hikaplagi, kay gikuha man siya sa Dios. Sa wala pa siya kuhaa, siya gipanghimatud-an nga nakapahimuot sa Dios. So nagpasabot nga masinulon yun si Enoch kay nakapahimuot siya sa Ginoo. Matinuhoon si Enoch, mainampuon si Enoch sa Ginoo. So dili Genesis kung yung basahon, sa wa pa siya kuhaa, naglakaw siya kauban sa Dios. Buat ipasabot, gasunod yun siya sa kabubuton sa Dios. So mao ning mga tawhana, wa katilaw kamatayon nga na sa langit. O na din sa nakasulat sa libro sa Mateo, naisgutan to ni Brother John kaganiha sa pagkamatay ni Ginosos. Din sa Mateo kapitulo 27 ng record, magsugod sa 53 mahigala o sa 53 sa pagkamatay ni Ginosos, adunay matod pa din og nangaabli ang mga lubong og namangon ang mga daghang mga lawas sa mga balaan nga nangamatay na. Okay, muna hitabo sa diha nga si Ginosos, matod pa dinhi nga sa diha nga si Ginosos namatay, dunay mga nangaabling lubong. Pagkamatay niya na ay mga naabling lubong sa mga balaan nga nangamatay na, nangaabli. O niya ingon ni sunahan, og sa nakapanggula na sila gikan sa mga lubong tapos sa iyang pagkabanhaw. So, pagkabanhaw Ginosos, nanggula po ning mga tawhana ikas lubong. Pero pagkamatay niya, nangaabli ang lubnganas mga balaan. Aniya, sa dihang nabanhaw sa Ginosos, namangon po ning mga tawhana. Kauban niya. Aniya, diin mini padong matopadinhi, nangadto sila sa syudad nga balaan nga mipakita ngadto sa daghang mga tao. Unsa may tuyo ngano nangadto man to sila sa syudad? Atong tanaw na dinita sa Bible commentary mga higala, ang pabato dinhi nga matod pa, gibanhaw ni Kristo kini nga mga balaan og sila naglibot sa Jerusalem, dili sa paghadlok sa katawhan, kundili sa pagdugang sa pagpamatuod sa dakong katinuoran nga si Kristo mao gayod ang pagkabanhaw og ang yawe og may mga yawe sa kamatayon og sa lubnganan. Mao ni rason day ngano nga si Ginosos ang ngano kining mga balaan gipangbanhaw man ni o diya nangadto sa syudad nga balaan. Ang syudad nga balaan gimension ni mao ang Jerusalem. Unsay purpose? Ingon nato nabasa nga sila na naglibot sa Jerusalem dili sa paghadlok sa katawhan, kundili sa pagdugang sa pagpamatuod sa dakong katinuoran nga si Kristo gayod mao ang pagkabanhaw. O niya naa niya ang Yahweh sa mga lubnganan. Muna siya nga punto. O niya nipagi aton tanahon manghigala, aton tanahon pagyuduga nga pagpamatuod. Karon kinsa maning mga tawhanang gipangbanhaw? Matod pa dinhi sa mga Bible students sigala sa Biblia, nagsuggest sila nga matod pa dinhi, some Bible students have suggested that they were all the saints from the time of Adam who had been martyred. So munay pahayag sa mga magtutuon sa Biblia, kinsa ni mga tawhana nga namangon sa dihang nabanhaw ang Ginoo, mga tao kining gimartir, gipangpatay sila tungod sa ilang pagtuo ngadto sa Ginoo. O niya nag-ingon ang Episo 4 versikulo 8, sa pagkayab ni Kristo sa langit, nagdala siya panon sa mga bihag sa mga balaan.
So, morning mga tawhana, recorded sa Biblia nga tuwa na sa langit. Pero wa gyud i-mention og kinsaning mga tawhana nga kauban ni Kristo pag-adto sa langit, mga higala. Mao ra ni ipang-mention sa Biblia. Anya, gikan si Kristo dinhi mikayab paingon sa langit. Naay gitagal nga adlaw sa pagpamanhaw sa tanan gayod nga mga balaan o kanang adlawa mga higala maunang adlaw sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Muna atong mabasa sa unang Salika 4:15 ngadto 16 nga ang mga taong matarong pagbalik ni Kristo mamangon sila o niya musugat kang Ginoong Kristo. Okay, wa naman tayo mga higala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong Mga higala, mag-ampo kita, dalangtanan ug magkagagahom nga Dios. Salamat sa kalampusan sa imong pulong. Salamat sa paghatag ng paglaom. Panalangin ni ang mga nagapaminaw, dadaan diha sa imong tiilan nga magkapangalagad nimo. Maandam usab unya sa adlaw sa pagbalik. Pangayo nimo kini tungod lamang kang Kristo nga ang matod nga Dios ug manluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa ngalan na lang ni Pastor Joel Terana, Barisaw dito, kini inyong mga alagad